ni Mama yung paborito na kanta. Usahay. Kami ni Hana, mga kanta po may. Kami na, Ma, ha? Sige, sige. Hana, ikaw na. Sige. Usahay, magagawin ako. Kulit mo, Bo? At ikaw ako, nalahigong maay. Nanong damgoon ko ikaw, damgoon sa kanunay, sa akong kalinaw. Usahay, nagkamahay ako, nganong nabuli ka, ning kalibutan. Nganong gitiaw-tiawan ang gugma ko kanimo, kalimuda. Ano to? Takpak! Lagi pang bailan! Okay. Sabay sulti niyo, Ma. Ako. Anak. Oh. Anak. Apo. Daughter and granddaughter. Sakto. Pakpak mo di pang bailan! Kuhaan siya usa ka. Botilya nga Pepsi. Oh. That trip is wrong. Creepy. Thanks everyone for watching us. Sila ba sila magtanawan eh? Kasi dagan tag subscriber ano. Bye!